Good morning, mga Kaagri friends! Welcome to the land of beauty and bounty, province of Lanao del Norte. Today, mabalaan nato ang storya sa Osaka ato ang partner sa pag-promote sa RSF nga programa. Tara, ubani kami! Ay si Alan Arnoco, no? Bung, ang akong angga. Ang akong farm, Jaica Farm, ang address ay nasa Puro 4, Simpak, Lala, Lanao del Norte. Kining atong farm, accredited ni siya ETI, karon himo natang SPA or School for Practical Agriculture. Daghan natang mga training na himo dere. Kita mo i-conduct. Pareha sa RCEP. At karon nga yagi nga cropping, natagaan may tagil mga batches, no? Nya, kada batch, and 25. So, para ang atong sa pagi sa pagkandak na itong training, dako kayo o katabang ang kining sa RCEP. Gidugang na mo ng sa rice duck na integrated farming, rice duck farming system. Ang among humay, ang among abot, mas taas o presyo kaysa one ordinary nga mga luma. Tungod kay presa mo ang cooperative karon rin sa Pico, taas sila o 1 peso kaysa prevailing nangumpra lang sa gawas. Kaya nobos, dili po tagas ang tarha. Gani ang akong approach dili, gitawag na ko ni siya o paradoxical. So, natanan, nag-fuse na ko tanang technology. Ang na atong nahibawaan kaning sa biodynamic. So, ang biodynamic pinagi sa di naman tagka maumutan ako kung bituon. So, na yung mga biodynamic kalendar kay pang issue sa ipanghatag sa itong gobyerno. Mga itong tamdan nga kung saan pitsaha ta angay mo tanom. O kung saan klasya sa tanom ang angay ang mga pitsaha. Then second, ang organic. Ang iyahang waste sa baboy, ako manggihimo nga organic fertilizer. Dayon gani ang iyang sludge, slurry gikan katong labayanan nako dito. Ipumping nako na balik sa basakan. So usa na siya nakatabang ang dagdaginot atong fertilizer. Although gagamit ta dili gyud diretso nga dito mo gamit og commercial fertilizer. Take na siya time kay pila ka tuig na guning niya nagipahimod sa ni mga tao sige ra nga abono wala ibalik ang mga natural nga organic ba nga po. Kani din sa ato karon sa training akong gi-emphasize sa mga farmers nga bisag usaon ninyo tuwad-tuwad ug inabono bisag bukas mo pila ka 20 mil dili gina siya. Di ka kaabot og insakto kung dili nimo mahatag ang unsay naa sa yuta. Nasabtan po nato pinagi sa ato ang training nga dili day parehas aning humay ug ang tilapia. Napalanguyon nimo humay. So, pwede nang makita niyo nga murag marat sa una, maratol ta nga nahubas na ang pasakan. So, naa may gihikwa na to kanang monitoring murag wheel. Makita niyo nga, ay, pwede pa dili pa kang patubig kay napamaday tubig sa ilaw sa iyo pa. Daghan na kay kong training. Doon na pa'y training 4 months nga. Dinhigan igikandak sa akong farm kanang agridoc. Agridoc, 4 months to siya. Ang suon yun nga training. Atong namatay nga director. Moto siya ako ang mentor, si Dr. Angeli Tokirog. Sabi ka nun ay may hisgot, yung saon na mo pag kumpeta sa presyo sa Vietnam, ang ilang production cost is 5 pesos ra. So ang iyang tubag sa kuha po, hindi mo na itong 5 pesos ang ato ah. Kung saon na ito pag 5 pesos doon nga, ang atong production cost per hectare, per cropping is 50,000. Yung produce ka kag 5 tons, so atong gasto 10 pesos. So ang ingon niya, himuon itong 10 tons. Actually, sa pagkakaroon, hindi ingon maghinambog tabayong ng nato ng 10 tons. Ang ato lang kontra karon, di na to, beyond our control ang kanang global warming, climate change.
Eh, sa ato akaroon din rin, sa kuwang side lang. Kanang 10 to 20 tons, sana tayo teknolojiya na. Kaya kailangan. Ang actually dire karon na daghan na mag-islang na lista sa kuwang RSBSA. So, ang una, kinahanglan sa mga farmers, magpa-kuwang sila. Magpa-tawag na ito na enroll sa RSBSA para maka-avail sila sa kanang ipanghatag sa gobyerno ng certified seeds, mga fertilizers. Then, ang usa kaning sa RCEP para maka-appeal ka sa training aning sa FFS. Kini siya, dako kayo og ikatabang para sa mga farmers. Gitawag ni RCEP, Price Competitiveness Enhancement Fund. Ang ato akaroon, target na to, kung naatay 10 tons per hectare, pero nga sayon ra siya. Basta sundon lang ang gikuha na to sa rice kana mga katong ipanghatag ani nga mga kuan. Masunod dito siya dali na lang kayo. Karang tintan. So kita sa RCEP padulong na ta sa masaganang ani at mataas na kita. Kung makaatin lang sila, aguanta sila ani nga training kuan sa FFAs, mosaka gyud ilahang abot. Kay di na ni mangod dili lang ang among gitudlo nila bahin lang sa rice. Ang astang uban ng mga teknoloji nga musot sa ilang pamilya. Mga ka-agri-friends, atong nasayran ang istorya ni Sir Alan Arnoco. Atong sayran ang uban pang mga istorya nga magpamatuod nga sa RCEP adunay masaganang ani at mataas na kita. At ani ang mga musunod nga episode sa mga kwentong RCEP diri lang sa ATI Northern Mindanao Facebook page.